Daghang ipil-ipil diri guys oh. Oh, na oh. May naong sa ipil-ipil diri sa Japan. May mga gamit sa balay kasi kadalasan na diri. Aning second hand shop. Good morning. Punta kami ni Boss Jeff ngayon sa Kusay. Si Boss Jeff. Tatay Kusay ngayon. Sorry, ito atuan bro, kanang ko ano? Second hand store? Sa A1. A1. Punta kami ng Kusay sa may A1. Wala, nindot magkuhan karon bro. Magnalaba kay gamay ang tubig bro. No? Tig nawa. So diri mi dapat manguha og talaba pod guys oh. Kanon diha oh. Kaso tugnaw kayo. Mayo panguha og kuan kanang hapit na magkuan di ba spring. Pero tugnaw gyapon oy. Ito nang ta summer pa to di ba? Bulan na. Sunod bulan, spring na, kuan February, March. Wala na, di na ako maabtan ng kuan do, mga sakura. Ay meron pa. March mismo. Tunga-tunga pa man ko sa April mo ulit. Sugod na kay karong kuan, February 14 ata mag-bloom. Ang sakura? Itong mga kuan ba dili siya sakura atong mga kuan cherry blossom. Cherry blossom. Sa mga pili pa nga lugar. Di ba? Katong cherry blossom, mga plum blossom ba. Katong mga plum pa lang. Mga plum. Murag hapon siya sakura, di ba? Mga riyak mo tong pink. Hawig siya sakura, pero mas dark pink to siya. Dark chocolate. Kani sakura man di ba yung nanay oh? Dili. Kani? Dili day. Ilan mo na ang sakura. Kay ang iyang lawas sa niyang pagbarang sa ni Nang sa kahoy, punuan niya kay dagko. Nay dili nay nagtuyok nga mga marka. Moy. Ilham niya siya sa sakura dili siya. Di basing katong laaganan ako dito sa kuan ba na mag-jogging ko dito sa taas bitaw atong bundok sig kuan na to ay dili. Mga April pa dito siya mag-bloom dito. Ana ka? Matsudugay man ang bulok. Late na. Daghang ipil-ipil diri guys oh. Oh, na oh. May naong sa ipil-ipil diri sa Japan. Di kami nakakuha og talabaw kana oh. Ay, taas gihapon na yung tubig oy. No? Sakto na. Sakto na kita ko. Di kami manguha og talaba, mag-fishing, sahay, tas maligo po dito sa unahan raan. Okay guys, nandito tayo ngayon sa A1. So yung mga bike dire oh. Shing! Libot lang takadali dire. Uy, na yung mga luggage dire, mura lang 5,000. So trip shop din siya, madaghan kay na adre mga kompleto pud ba. May mga gamit sa balay kasi kadalasan na adre. Aning second hand shop. Gamit sa balay, mga furniture ana. Mga uniform pantrabaho. Gamay ra mga damit dire. Na pa yung mga power tools dire guys oh. Gusto kasi na ako sa power tools katong mga ingonani lang ba. Uy, pila ni. 39 lang oh. Pawerso nga gamay. Paliton gaya na akong Makita? Ay hindi. Kintier. 2.5 lang to. Hanggang po ka makita dire eh. Okay, bye.